Kuday, amping mo. Sige. Sige, salamat. Amping. Sige, tagyagakis. Niya man siya. Good. Amping mo ha. Guys, good morning guys. Kanday guys. Naghaling og dako dati kay magsugba ko baboy kay muapit ko mas legendary season dyan. Dagdag ako daganaan. Talagang din naman. Ano ko kay mahal ang dukot. Diya guys, magkuhan kog baboy na diya. Inatag din ning Mario guys. Inatag Mario para sa kanang ijang gatag ni MM. Hi guys, karon day na mag-unbox day si MM sa gikan sa kanang Chinese. Kansa say na nga pagkaon. Sige na nagbibitan ako kay sino ko. Oh, kanang ko daw ng biskuit. Unboxing from China. Now we grab it. Sausage, Chinese. Na mushroom soup. Salted pistachio. Baho. Ano siya na? Okay, baho. Pork floss. Baho? Mushroom. Dili. Mag-mushroom ka na lang ka na. Diyan ka itong sinabo. Ano sa nasa dyan? Bilain man. Para dili na. Hindi makahirap lang. Matawagay mo ito pagkain. Para siguro di na-tip. Di nagaot ang iyan ko. Ano ba? Tortilla yun ni. Pwede siguro ma. Hindi madugmok. Hindi ka dugo. Tortilla ah. Nga, kanulasan tayo. Ano ni? Ano ka din? Pwede sige ba katong kakwate sa? Sige ba katong? Ipan na tilili, warang ito na utangin hatuan. Ito naman ako yun. Kanang sa mana? Ang sa mana? Toothpick? Good. Kanang ko dan na. Ito rin eh. Ang ba't mo? Ano magilain mo? Sige mo, bomba na. Iputos pa tarong sa mana? Kabal? Ah, bulinaw. Piskot, bulinaw. Abi nagbulinaw. Nagbomba, Bulinaw bulinaw nga man di insik. ay. Magkasamad ka. Bulinaw sa insik. Nasi. Bulinaw lagi. Ay, nakatanaw ko. Sa bulinaw sa insik. Ano kailangan naman mag-iputos? Kaya hindi pa ni mo ha? Kuan man. Pusa. Usa. Okay. Bulinaw din ko na sa insik. Abi nagbomba. Bomba gikan sa kuan. Russia. Diya guys, gimingaw na dyan ko sa kuan. Pagkaan sa insik. Diyan naman to si Jenny abot nga nag-unbox beta may ganinaw katong kuan para sa insik. Pagkaon sa insik guys na Chinese sausage. Sidyang luto na di guys. Ang mag-fried ko luto. Mag-fried ko ang ikuan daan ni. Kay gimingaw na lagi ko na si Jao kuan pagkaan sa insik.
So naman ito naman ito kuan package nga gikan sa mga inchik gikan sa Chinese. Gikan sa China na gikan sa ilang ijang-ijaan. So asang lutuan dani kay aron man jud jang mingawa mo kano ginani guys. Diya guys, nakahiwa na ko na bali duha ra ka buok ang gihiwa guys na kay kuan arang ka matika ni kuan naman kuno ni guys ilundranis kaha. Taa naman ni Zonja. Ja mo na ipatang nag-rice timplaha gamay nga kuan. Ma-check man siguro. Ja, ana mo ra na siya. Da guys, galig-galig nagluto. Magmantika ra man karon na dai. Mantika to. Nanda. Do nahagbang na. Asa? Tuwa, sa dito ano to? Hinay lang. Ini ba na kana guys, kaunti ka na ko ng Chinese sausage premium na ko sa nanja. Nagkamala na lagi mo dito ah. Duhara, gamay ra magkanon. Unsa man ay sudan nimo kanon? Is kuan man eh ibutang sa fried rice. O lagi. Batik masunog na. Butang ni itlog. Kanon sa dan sa itlog Abi. uy. Sunog na eh. Napagod na dan. Tara guys. Nag-uwil na ko no. Diya sigara yung gipakuan. So kon-kuan na dai sagol-sagol na magmukuha na ko manti ka kuha na ko itlog. Duha ka buok. So guys, sagwatin na ko itlog dia. Ano ilo na dito ron. Sige, rawa. Intan. Rawa dai. Kita na magtimpla kasi nga pa. Oo. Namay lang kayo ha. May malasa na siguro ng sausage na. Hindi mo tubudig si Mod. Diya guys, yung kinahinatag ni Mario nga baboy. Ang kuanan gipa bukawan sana guys kay grabing nag-ice man diya. Tanaw na matag sa mahimo daning putahe karon. Diya guys, mas lami man laguto kay paaman to. Ana lamang gihumba. Yumba na lamang giluto tanan guys kay arang ka daghan ja arang magba ja gamong freezer. Diya hanan agi sabaw dani guys ang kuan Sprite kay arang malami anja. Nanay buwak dani sa puso. Buwak sa saging. O kanang naay panakot, paminta, ahos og sibuyas. So palatan kay arong malami. Og tail pas manok. Kaya ganahan mo ko ng busag sa gulag tail sa manok. So tail sa manok og tail sa baboy. Gahit na lang ganito. Itin dayo. A few moments later. Simugo sa Bartolome day. Oy, hi guys. Era. Garas dijin guys. Nadali kaya mangiru og gawas. Namahaw na madaghan naman lagi mugda. Balik naman ni. Hoy, dali. Yapit ano balik naman ni. Di mamahaw manud to patare? Ha? Manud to pata. Di na. Tara guys, ang ginagupang ison guys. Ngari dari. Kaya nagajud mi dari ka. Abot na jud dari mansyon ni Ate Flor. Oh, ino ko mansyon bali na kang imi man eh. Makasayad man ang motor dara guys na uli na jud silag sibo di ay. Wa gajud magdugay buhol. Lawan ni tayo, you know, nagsimot ha? Iwagan ka? Oy, nagara ba, Bartolome? Nang Bartolome kay na. Come here, Bartolome, come here, come here. Na, naikag ka sa among gapa? Hindi ko talagang pisto din. Ilang pintig daw. Tanawag na ka to, lilihan ka. Hindi ko lang yung makuha na ba? Di, isog naglaki. Kasi bumaak na. Di man. Ang agi lang. Adyaw lang ka, ako na. Hoy! Hoy, ayaw ba, mga way. Awa, tanawa dyan. Labi kag dagatan ni dyan. Ha?
Ari ta tayo magligid-ligid pa Pag niya. may maugtas ang dagat, kaya na may dike di ay. Abi na kong libil mo sa kuan ba? Di oy kaya. Abi na kong libil lang mo ba? Yung pala, libil ana. Na. Nawa. Na, ni pero nang tinawa na diha karon kay lubog ba nang lubog na. Pisto no kay Frisco. Nara guys. Indo tignay rooftop eh. Ah, nabitaw na. Kana rooftop. Tapos kapi-kapi, ay nako. Saka na mo diha. Botan man. Kumakuan. Nanay rooftop ba? Ah, saka rin ka. Ato na to pag video din sa dagat. Hoy. Haman. Tagburos ko ba? Aga ko din para ko iso ni madang mata din. Pagkasar sige ko hinatukin sa madin. Sa nga tubangan arang kadako. Kada kagbukton. Sige ko na ngay ison ko na tapos kinsa madin na. Kinsa madin na siya ha. Sa paglingip kay talo ito magilom ko lo si Zizin man di ay. Ang tali ko ran kalapad og likod. Iso na ko may walang ino. Okay la. Si mali mo swimming pool dito. May, nara guys, naghiliran lang kung nagwapa. Oh, dam bisita guys. Hingati karon ako nung Parang luza na sa pagkasal ko. Kinsa man ning nasa katubangan nagtalikod na aramang kalapad. Paglingi pa kay na mailong taas. Luyo sa gamon ding manghod. Hindi ka mo sa guys. Nakasabi na ko aning tambok. Wa ko na Pero, piray di ko mudak. wapag yapon sa dilang mudaka. Hinahinay man pagkain di asa pangat katugdukot dai. Ato intay pangat katugdukot kay na. Masug ako na uli anak. Nani nakadaka na yung dito? Nasobra sa ganggams. Surban na jindi. Kadas Ginoo. Wala naman tayo siguro tanan, di usar at tagiani. Mga enchik tagija na lim. Guys, kita ko din sa tele. Na guys, uli na ko po sila guys. Minami guys, magsuwak na mi sa mga Ninja. mga nami dali pangulda. Anong ginaglamay nga na day? Kuan man ako. Jainit. Ah, na mata rin makitaan. Nara ba tuwil tiyo kumpleto zon no? Ha? Kompleto na. Oh, kompleto. Kompleto na ijang kuan. Mm. Naman tuwil to gapon. Salamat kayo sa mga pagumangkon nga. Hindi uli na sila guys. Siguro pong kamingaw-mingaw Pero naman. kini hapit dari. Una, Wala, may magkabalik dapat ng ng phone. Kini nga na pa kunin mo mga Relaxin tayo po. Mingaw na po na si Zay. Sabay sa mga pinalang ka ng pagumangkon nga. Okay, amping mo daan. Sabay, ti. Bye-bye, amping. Sabay. Huwag na pa ko nakaila na. Itaw, kung ano, kinsa man ni, uy, nara mo na ka. Arin na dito, nagian naman ako. Asa man? Nagiasa na po nilusot diya. Di, ka na ragod. Tagiana na. Ka na ragod na, inagana ni mo. Landot na. Sobrang hapon na. Ato, nagbalik. Nagulog sa galing ka. Yung taon ako daan kay pasit na yung mga warloy wata maswito ba. Yung helmet. Oh, Alay, katawa, ako nagipakita ng helmet. Baray na. Nagaw sana, doon ay gamay dihan kanto. Ana, nalandbak naman na. Matumban tayo eh. Kami tayo. Bartolome na, klaro kaayo. Day, ato sa bukas seconds, Bartolome, day. Dagan sa gawas. Nadia sa ning koran kita ko helmet. Kamao dos junior ba kay agizuzang portahan to dos at inagsilang sa adlaw mo zima ko nagportahan mo zima. Okay, kuan din sa mga tigulang. Mo dos sa Ang day. portahan doon, nagsilang sa adlaw mo yung mga sigahan sa Tanawara. Mo gidang gi mo dos sa to sa naging portahan nawa dari. Magulay kuan. Kay dari kay ngit Wala adlaw ko pod. na may hagdanan padlong sa taas. Kani, Kay nanay rampahan daan gibutan. kaning sa iro. Di sa kanan nilas katong dito sa pag kuan nilas taas. Ha? Diyan guys, ito na mi guys. Dahil na po mi, nagkarsunis na ko. Maitim sa nang paa. Pareha lagi mag-jacket do ha. Tupo silang bago, magpilas lang adlaw. Dami mga sapatos ni. Sapatos may nakadada na. Pero nindot ni kay usara ba wala laing budliton ba. Salamat po, Day. Amping mo. Ani sa may te. Sige. Sige, salamat. sa Amping. pagkuhan. Padayon. Oh, sige, tagyaga, sir. Ningang man siya. Bye. Amping mo, ha? Tajunin ko. Talagi. Hindi ka mo. Ayaw, ayaw. Ako na maat na.